Ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayo sa kabataan. Maayong adlaw igsoon, gusto lang na akong muhatag og komentaryo ni ining video nga akong nakita sa social media. Tungod kay wala ako makauyon ug wala ako giganahan sa mao nga video ug buot na akong ipaabot sa mga ginikanan ug sa mga naghimo ni ining video nga usa kini kapag pasipala ang inyong gihimo. Nasayod ka ba igsoon kung unsa ang gisulti sa balaang kasulatan mahitungod sa pagpasipala diha sa atong Ginoong Dios? Mao kini ang atong mabasa diha sa Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 11. Ang pulong sa Ginoo nagaingon: ayaw pasipalahi ang ngalan sa Ginoo nga inyong Dios, kay silutan gayud ang magapasipala sa akong ngalan. Sumala pa sa balaang kasulatan igsoon, dili pwedeng pasipalaan ang ngalan sa atong Ginoong Dios, ni atong pasipalaan ang iyang mga pag-antos diha sa krus. Tungod kay ang pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo diha sa krus, usa kini kapaagi aron ang tanang tao sa kalibutan makaangkon og kinabuhing walay katapusan, aron ang tao dinhi sa kalibutan mapasaylo sa ilang mga sala pinaagi sa dugo nga gipaagay sa atong Ginoo diha sa krus. Ang gihimo ni ining mga bataa mga kaigsuonan, kining inyong makita sa video dinhi sa gilid, usa kini kapag pasipala diha sa atong Ginoong Manluluwas. Usa kini kapag tamas-tamas diha sa atong Ginoo nga maoy nagluwas sa mga sala nga atong nahimo. Kung ako siguro ang ginikanan ni ining mga bataa mga kaigsuonan, unya nakita kuning video ako gayud kini silang pagalatuson ug ako gayud kining silang pagabunalan. Ang balaang kasulatan mga kaigsuonan nagtambag sa mga ginikanan nga gikinahanglan nga atong disiplinahon o ilang disiplinahon ang ilang mga anak tungod kay mao kana ang tambag sa atong Ginoo o mao kana ang mabasa nato sa balaang kasulatan. Sumala pa dinhi sa panultihon kapitulo 29 bersikulo 15 ug 17, ang pulong sa atong Ginoo nagaingon: ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayo sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Usbon nako mga kaigsuonan, sumala dinhi sa panultihon kapitulo 29 bersikulo 15, ang pulong sa atong Ginoo nagaingon: ang pagbadlong ug pagpanton makaayo sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, makahimo siyag kaulawan sa iyang inahan. Sa 17, mausab kini ang iyang giingon: pantuna ang imong anak ug ikapagarbo mo siya sa kanunay, kay dili gayud siya magabuhat sa butang nga makaulaw kanimo. Kung ikaw nga inahan nakakita ni ining video unya imo kining anak, hangyoon ko ikaw igsuon, hangyoon ko ikaw inahan nga badlunga, pantuna, disiplinaha ang imong anak tungod kay dili maayo ang iyang gibuhat, tungod kay iyang gipasipalaan ang atong Ginoong Hesukristong Manluluwas.